Special Investigation Task Group aduna nagisubay nga identity sa posibleng gunman sa tabong pagbanhig patay kang Mactan Lapu-Lapu Barangay Councilor Sandro Agosto. Si Luan Mirondina sa report. Gilubong na kagahapon sa hapon sa usa ka pribadong samang si Mactan Barangay Councilor Sandro Agosto. Mga kabanay ug mga higala parehong na nagsulubog t-shirt nga nanawagan og hustisya sa kamatayon sa konsehal. Lakip sa mga mihatod kang konsehal Sandro, si Mayor Jonard Ahong Chan kinsa mipasalig nga mohatag og 1 milyon ka pesos nga bounty sa mga makahatag og kasayuran sa responsable sa pagpamanhig. Kung muhaom ang maong mga istorya ni Konsehal Sandro, I think basta madakpan lang ang kaso will be closed. Karong hapon, gikatakdang mo pahigayon o gikaduhang case conference ang Special Investigation Task Group subay sa investigasyon sa pagbanhig kang Konsehal Sandro. Matod sa tigpamaba sa Special Investigation Task Group, aduna na sila karoy gisubay nga identity sa posibleng responsable sa pagbanhig patay kang Konsehal Sandro Agosto. Kini base usab sa mga CCTV footage nga ilang nakuha sa crime scene. Examine na siya through forensic digital examination, no? At least may enhance nga to ang kanang gitawag nato sa CCTV nga atong nakuha, which is nakakuha ta og 14 kabok angle, no, sa CCTV, 14 ka angle, no. Apil na ang nerve command center nato. Matod ni Police Major Fortes, miluwat na og affidavit ang duha ka mga saksi. Nakakuha na usab sila sa resulta sa ballistic exam sa mga slag sa bala nga nakuha sa crime scene. Apan giklaro sa tigpamaba sa Special Investigation Task Group nga padayon gihapon nilang gisubay ang mga anggulo sa politika, patigayon og personal nga kasungian aron masubay kung si kinsa ang nagpaluyo sa krimen. Hopefully adunay mga tawo nga matawag na to kanang good information nga makahatag yun para dali ang sulbad ani kasuha, the better. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisda.